ni. Salamat, libre-libre snacks. Lima? Yung mga cupboards ya. Ya madam dia mo ni mo libre. Tawad. Libre ni madam. Ano ba? Alam mo doon mula ka ng tindahan kaya na mang libre. Oh, muwa doon tagaw kada bayulit kada na mo ano. Isi 5. Nurut na 100. Pwede pa kapil. Yun. Mama ka dito lagi pista. Pista. Ay dumbay kayo na may atabay. Pwede ka. Dito gayo, kung yung sabita. Tuan na. Takpat ang pista. Ha? Sa mga awan yan to, sa mga 25. Tumanan niya. Hi, madam. Ano ba kaulitaw na? Itong naibaydag ko. Kaulitaw to ah. Itong naibaydag ko. Gidugog mo kanina. Dugog. Kumali ka ni ang hindi lang takas-bikas, hindi ko ko lang nanay. Dari po sa ikitas po. Ito ko slide akong bay. Sukli na, basing unsa radang. Ato nakatakanta? Kasi kanina ka sa babol. Kapag nagtuwagi. Tapos madam, balik man to may mrok. Sa grabe, tinda na yung libre. Ay, pautang ko no. Utangan mo tala ni, yung tay kwarta. Ang ba, wala nang kaliw na video. Ate! Bato ko, ano mo dali mo? Sige, ako ko na. Blanco ko dali mo. Di masikat mo. Di mga gwapas katipunan. Nabi, dyan buko. Sayang ko sang buki putdan ba? Nagmay ko sang buki putdan. Nga rin tako rin na. Karon pa ka na wow. Dawat! Karon pa ka na wow na wow kong siya. Mas ito dyan color na pili. Kulay nagtelo, tungtong pas lamisa. Kabaw na. Uy, ginawa ko isus maroset. Perfect customer nga mulongtog lamisag. Porma. Ginawa ko. Mara isus maroset. Vlogger na po do. Isus maroset. Kasaban kas bang manager diha, masakpan gali nga limang porma. Sali ka kay palis na? Sali ka kay walay mukaon? Say mo doy, yung dalaga doy. Pumangkod na ako. Awag na ko te, sleep. Breaker. Ubos dong. Tup-tupin ng tela. Anong tong sa lamesa? Anong tup-tupan? Kapag kumangka jawag na hagi snacks, tubig na, tubig, day snacks doy. Ano to? Uy, mga pagmangkong dato. Ako tumalunong. Terus na ko bay. Ubay, di ka naman katos lang ubay. Wala ka doon? Pero wag na. A few moments later. Yun ang tawanan na, galing ko sa lamisa, oh. Kalipog ko na, doy. Tamulo, nanda ko na. Lingkuranan day na. Majujud. Tarsin nagtuntong. Huwag tarsin nagtuntong sa lamisa. Saan yung tarsin siya? Sa Alicia. Patay, tarsin sa Ano lamisa. sa Alicia po sa Carmen? Lahi ang Tyson. Maningsing pa. Mao na Tyson sa Carmen. Uy, kanawag diha, uy. Sa parang gini nga, ma'am, diha.
Takpa ka sa mga manager na. Maputbol sa ka. Kamu na din tawa na kay Maminaw, oh. Di masugo na ba ng tarsira? Ikaw ba nila niya? Kaya lugan ka, make advisor. Kita dumog tarsir sa Alicia nga naningsing, nakasombrero. Nada aircon din eh. Kaya ba makagbisigag langit? Langit. Sumangil naman ang hizake, bidibid mas mga daga. Alangan man. Da. Hindi ka lang ito, kabuang na yun. Da. Ring. Eh. Gawin ay daga. Ay daga. Daga, abay ng puspusan sa asawa. Ha? A few moments later. Yara may pao, nangita kagasami. Kaya baklay na may. Nga. Baklay kami dahil makapit sa dito masahe. Lalo, yan, dudme. Na? May pamasahe. Baklay may, gikan sa progreso, padong merkado. Kaya nung matapid ang pamasahe. Balag init. Taghan dito po di. Ako order na ni Anay, kang magka 1.6 na. Monit, tulay sa progreso. Baklay rin yung padong sa merkado, sa Karanginita. Kaya wala ka pamasahe, hello ikado, wala ka mong sildo, ka mong pamasahe, alam mo, wala may sildo mabilin. Kailangan ka mong sildo. Hello ikado, sa mong trabaho, isang init, baklay may uguan, baklay gyapon. Yan ay dudme, nanay anak. Saan ako si anak? Ito gatas. Kasi mga buro at magbuhok na yung binakay. Mga buro ka magbuhok binakay na eh. Diyan na, naiwan na yung bagsaw. Badzaw na ko rin guwap na yun. Kita kag badzaw guwapa. Yara. Si Bato diha. Ito ko mong kuya. Baklay pamor. Tamas merkado. Sigag langit. Kinsay maluoy na na, taga may kuan. Na may hatag. Yana pipi, padong Alicia. Si Arot. Wag init kiri mga chicks da. Mga dalaga para ba ni? Bitaw, makita na mas bana na. Ako na tigbasun. Nakapas. Way mas. Wala akong mas. Oh. Service one. Luya mo talang nito. Sige mo tagbaklay ka na hapon. Nangapapod na ta. Ilang. Nabukabukan naman taon na eh. Baklay mo na binigay pas buroy ka ba na mo? Si buroy baklay dan eh. Pati siya baklay pag napa. Narapot ng dadlaw. Lusunod na namin pasiro. Nakuda ni balik liog. Na may baklay sila dani nandiyan balik liog gusto nag-drive. Hadag mabangga lingi dyan tila mo. Tung nabalik na sa liog nilingi. Kuya, buti tila. Napag ice cream, ari nila bay, wa may kapalit. Kapalit sa. Ice cream ko no. Oh, nagpainit. Oh, manilong na patadan ni ron. Tao, kami. Galingan namin dapit. Silong sa may Oh, silong. Silong ko no. Mga kabar, silong. Silong sa tagay. Murag hangat kayo, may kadag tubig. Oh, hay hangin. Boy, kapit. Ha? Paano gamay ba ang ate? Sige na magpagugot ha, kada adlaw. Kanila ba'y Waan ng gamay. adon ako damaja ha. Gamay sil? Iga pod. Mana oh. Ha? Ada na. Lain na. Nakarbin to. Nung sila gani kada hapon.
Gustong tinga, di man matinga kadami buk hapon maklay ni. Ano ta? Magpura. Muli galingawan na mo dani. Buang. Kala si Bato. Bato. Basig na yan mong amigo. Kinuko na ba oh? Buwang. Mga gwapo are ba nila bay? Nalagi mabalik dia din nagbulab sa mistila dani. Kay di mo kon. Kitang tila nga. Ito sa wawlis. Ayo, Katong kasyo. Nyabutan sa bislapas sa munisipyo. Ano dapat na sa likoon. Hangin man di ay bisag init. Nasa kami ganang karon pa na damay. So kung naka-stripe pero minalimig baklay. Kanina nga sa mga damay ka nga sunod-sunod. Tagamang siya. Ba't namin? At nung pag-isubog ng kuwan ron. Itaw manood mig. Parlor. Kinaingron di ko bawa na. Pagkikro eh. Mapasak ng butso eh. Landong na. Wahibaw eh. Kaya nagsakay pa time pa sa katang 2020.